Kita na to ang iyang imahen nga sige lang, no? Ang iyang aura malipayon kadunay. Kusog og pagtuo anaa kani. Tan-aw na to murag wala ay may kapoy sa nagtingi. Usa ka tinubdan sa inspirasyon. Dili lang sa eskwelahan apan usab sa tibuok katilingban. Sa akong pagsulod sa DepEd, wala na po siya makauban sa sentral. Apan sa akong pagpakisayon sa iyang mga nakauban, nila ni Ma'am Esper, Ma'am Catalina Baribaw, o ni Ma'am Sita, mao kini ang ilang ikasulti ug ako po nakit-an ug nasabtan. Isip usa ka magtutudlo, siya matinabangon sa iyahang mga tinunan, mapinanggaon o tinudanay nga inahan sa iyang mga tinunan. Sa iyang klase, dili lang siya nagtudlo og leksyon, apan usab sa mga maayong pamatasan ug mga leksyon sa kinabuhi. Nagbunga kini pinaagi sa mga professionals nga niya karon naglibot kanato og naghatag kini og impact diha sa tagsa-tagsa nato nga kinabuhi. Isip usa ka mentor, siya usa ka inahan sa iyang mga magtutudlo. Nag-amuma, naggiya, nagdasig kanamo o kanila. Ang tanan nakaila sa iyang kaayo, pagka mainiton o pagka maabi-abihon. Sayo na siya nga noolon o approachable. Kanunay, adunay mahupay nga mga pulong o dalira makasagot sa kahimtang sa uban tungod sa iyang mga kainahan o sa iyang mga kasinatian. Isip usa ka disiplinaryan. Siya hugot apan matarong. Nagapahinumdum nga ang tinuod nga disiplina nagikan sa gugma ug diha sa